duha ka magbarkada nag-apply og pagkapulis sa opisina sa usa ka police official. Unsa may akong ikaalagad ninyo? Mag-apply mi sa akong amigo og pagkapulis, sir. Gusto mo magpulis? Na, strikto ra ba kaayo ang patakaran karon? Kung gusto mo magpulis, kinahanglan, sakto mong edad. Dayon, naapod mo'y nahuman. Ikaw, pila na ba ang imong edad? Na ako sir, 31, kinipod ako ba na 30? Uy, maglisod na ta na kay murag mga tagas na mo og edad. Naaba mo'y nahuman? Nakahuman ba mo college o naaba mo'y mga special skills? Wala sir, wala mi kahuman og college na wala pun mi special skills. Pero basin gusto nimo ang amuang dala sir, kanang naa diya sa gawas, bag-o kayo nga Montero. Kung dili nimo gusto ang kolor sir na pwede nato ilisan. Ay naunsa man mong duha. Maumang gali na, wa man mo gaingon dayon ganina. Padugay-dugay pa yun ninyo. O sige na, pulis na mong duha. No. Uy, apo, dali diri, tago, kay naay mong teacher gapaingon ni absent ra ba ka? Ay, maubalo, na si teacher, ay, tago pulo kay ako ra ba to siyang giingnan lo nga, mo absent ko kay namatay ka. No. Gikan karon tokbol, tanggal na ka sa imong trabaho isip usa ka janitor. Ay, nga naman pod, sir. Kay way ayo na imong trabaho, patay kay kaglihok. Ay, naunsa ba si sir na ba day patay nga maglihok-lihok? No. Unsa bay namatyan sa imong unang asawa? Kuan sir, nahilo kay nakakaon og butiti. Ang ikaduha nimong asawa, unsa bay namatyan? Nahilo gihapon sir kay nakakaon og butiti. Ang imong ikatulo nga asawa, unsa bay namatyan? Nakakaon ba gihapon siya butiti? Wala na pod sir oy. Ako siyang puspusan og 2x2 sir kay di man gyud siya mukaon og butiti. No. Usa ka lalaki nagpakonsulta sa doktor. Unsa ba ang imong problema? Kuan lagi dok, galain man ni akong tiyan dok pag human ako og kaon sa talaba. Mao ba? Basin na impatso ka o wala ba ka kahilisi? O basin dili na to presko nga talaba? Unsa day kolor o hitsura sa imong pag-abris sa talaba? Ay, nayati na, abrihan pa day na dok. Ako lang manggunggi, hinahinayan og paak dayon tulon. No. Napalit na kamo sa perfume, humot kayo tricking sa ngalan, imported gikan pa sa Saudi Arabia. Uy aki, nagpila man na imong perfume. Nakini barato lang kayo na 500 ang isa na imported pa niya, humot kayo gikan sa Saudi. Uy, baling mahala man ana. Na barato na lang ni karon ako na gani ni gibargin. Tricking sa ngalan ani gikan pa sa Saudi, imo ni gamito na ibutang nimo usa ka simana dili mawala ang kahumot. Hayati ra? Ana ba? Sige, sulayan daw. Papalit ako bi. Tuod man nakapalit jud ang customer, pagkaugma nagdali-dali og balik. Kay perting bahuan na sa perfume. Suko kaayo ang customer. Agi, naunsa man na bahua man ni imong perfume? Isa palang kadlaw, napirti ra bang mahala, simuta ra godo? Ibalik na lang to akong kwarta. Nasi sir, masuko dayon, ayaw lang kasuko sir, ambi daw, atong simuton.
Nabaho ni siya, sir, kay namatay na siguro ang isa ka king. Oh, no, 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 no. Hoy, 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 Dagol, ikawat nimo akong manok, no? Ay, unsa gyud pagtuon nimo nako, bay, kawatan? Ay nakog ilara, bayre na lang kog 200 ato, be. 200 jud, grabe pong mahala. Kaniwa nga to, 150 na lang. Oh, no, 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 no. Usa ka himuanan og piki nga kwarta girade sa mga pulis. Op, way dagan, dakop ni. Dakpa na jud ka, ha? Dakpa na jud ka, ikaw day na tighimo og piki nga kwarta, ha? Ay, naunsa ba si Sir? Naglisod na ang gobyerno atong tabangan og himo og kwarta na masuko. Oh, no, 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 no. Ay, ikaw! Ikaw matahanan ka, ha? Imo nang iurot ang pagkaon diha! Kusugay ka mo kaon! Pagsugod ka, tamad kay ka! Nanay, oy! Kabalabit nga nagutom na imong anak! Gusto ko man ka! Sige na kagkaon! Wala makikibuhat din bahay! Sira kagutom! Si nanay ba? Pag ang babay gani kusog kay mo kaon, malipay siya! Pero ako nga iyang anak, masuko ka! Kisa man yung tinudi mong anak, nay! Ako ang baboy! Ay, Tama, no? Tay! Gikaulaw ta ka! Ha? Nga naman? Akong nadunggan dito sa kanto! Nga bayot ko no ka! Sus, bata, oy! Unya sa problema di ay? Luod kay kang kamahana ka! Luod kayo ka! Dili na ta kaamahan! Dili na ta kaamahan! Nahala, sige! Ayaw na kong tawga tatay ha? Ha? Kung di ta katawgon nga tatay, unsa naman ta ka? Aning manday ka? Dili nanay na ko nimo. Tama, no? Usa ka adlaw, dunay bayot nga giaw-aw og iro. Og din he. Ay, chupi, si! Ay, toy, ay pa ka, toy, ayo, toy! Kuya, unsa man ang imong iro, kuya? Mamaak na! Ngano, kita rin kang irong manuntok? Ay, Tama, no? Joke box. Okay, private. Sige, tirahin ang balay nga naade dako aron ma-promote ka sa pagkakapitan, ha? Sir. O sige na. Tirahin na ng balay nga naade na. Kaya aron ma-promote ka. Sige, sir. Uy, kamaayo. Naigo gyud nimo. Congratulations nimo, ha? Ikaw na ang bag-ong captain karon. Oh, nganong wa mo kanalipay? Lihilak noon ka diha. Sir, paano ni man ko mohilak, sir? Nga katong balay nga itong gibumbahan, sir. Aman tong balay, sir. Oops! Kadyot lang!
Lisensya, lisensya. Unsa may violation ako, sir? Kita ka tong no left turn nga sign. Pagliko na ko ganiya, sir, wa man na. Karon na na. Ganina man to. Kailangan pa bang i-memorize yun? Kadyot lang, kadyot lang, kadyot lang. Dok, magpatsik ka bunta ko, naglain man ang akong tiyan. Unsa man day mong nakaon dong? Kuan raman to, Dok? Isda sa bato? Mao di ay. Sunod gani, kung mukaon ka, ayaw sa gula. Kung isda, isda. Kung bato, bato. Kailangan pa bang i-memorize yun? Oops! Kadyot lang, kadyot lang, kadyot lang. Deng, Tay, pagpalit ito gitlog. O sa kadusina ha. Unya, sa baka para dili mga buak. Oh, anong nahapunan man ka? tay, listen mo ang pagitaw ng itlog sa baka. Kailangan pa bang i-memorize yun? Oops! Kadyot lang, kadyot lang, kadyot lang. Nay, mamailihan kus pikas baryo nay be. Ay, pagpuyo anak, delikado kay ng lugar ah. Mga seminaryan man ako mga kuyog nay. Kay seminaryan, kumpiyansa kay ka. Si tatay day nimo, obispo man ah. Kailangan pa bang i-memorize yun? Oops! Kadyot lang, kadyot lang, kadyot lang. Ah, Donald, recite the English alphabet. Yes, ma'am. A. Agoy, perti kaayo. A palanggani. Project kaayo ang mouth. Padayon, padayon. A. Bay. Say. Day. Kailangan pa bang i-memorize yun? Oops! Kadyot lang, kadyot lang, kadyot lang. Tunga, kuyog ta sa among Christmas party. Oo ba? Kanus aman na inyong Christmas party. Karong adlaw sa minatay. Kailangan pa bang i-memorize yun? Oops! Kadyot lang, kadyot lang, kadyot lang. Ikaw anak, grabe guni mo kakusog kay mukaon. Mama pudoy. Ma, kanang og ang baboy mga kusog mukaon ma, malipay ka ma. Unya kung ang imong anak nga kusog mukaon di ka malipay ma. Tugan sa tinuod ma. Kinsa may tinuod imong anak? Ako ang baboy. Kailangan pa bang i-memorize yun? Oops! Kadyot lang, kadyot lang, kadyot lang. Iro sa balay pre ba? Hastang braita pre. Maulagi pre. Kung imong pangutanon og 1 plus 1, aw-aw na siya kaduha. Kung imong pangutanon og 2 plus 2, aw-aw po na siya kaupa. Kung imong pangutanon og 5 plus 5, aw-aw na siya kanapo. bright ko na imong iro, pre, no? Hastang braita pre. Pero layo ra na sa iro sa among silingan, pre. Ay ano pre, bright pod. Oo, pwedeng bright Pag imong pangutanon, pre, og 5 million plus 5 million, aw-aw na siya ka 10 million. Hastang tuyawan ang iro pre no. Unya, kumusta namang iro sa imong silingan pre? Hangtod ka raw, na sige pag-awaw sa ila. Kailangan pa bang i-memorize yun? Oops! Kadyot lang, kadyot lang, kadyot lang. Kini si Birto nang-apply og trabaho sa usa ka opisina. Onya sa dihang miatubang niya sa manager. Si Birto nagkanayon. Sir, musulod kog trabaho dinhi sa inyong opisina. Ikaw mo trabaho diri sa opisina. Mao lagi sir. Kabalo kang manilhik. Kabalo sir gamay. Kabalo kang manghipos og mga papilis. Kabalo sir gamay. Sige. Dawaton ko na ikaw. Kining sir. Pila man po day ako sweldo? Gamay po.